Dito to. Dako ang galero bilak ah. Ay. Sa ito sa manok di ba? Hindi, baboy. Basi. Ito ta. Ako tagi maluto akong giluto. Maabot tali nag-birthday ron. Oo, gilagi, nagluto gid siya. Tuon to sila kuan. Mo na mapalit ako sunod. Kana to paliton. Apir be. Hala, patay na tagak. Imo kan tong gibihan. Kabayaw ko be. Kuan ko. Tagak ta. Dapat Aga na mali. Ang malahi bayago. Lahi ka? ano malahi man na. Ah, betul tu. Aku kan? Lek. Lakpan. Pan. Dah, dai langgam. Awan di ay. Ah, magay. Guys, Ayun niya. Tak. gaya oy. Tu, pik. Oy, pinte. Lah, airplane oh, airplane. Pinte. Oi, oi, unsa wala? Wala ka duwa me. Dito kami dire. Ali mo ba kinami kuan sa inyo? Ali ba? Kami sente. Ya, tutup. Ya, uno mo sila. Oy, lain ni tata ka ko ari di na ko kahawan. Ya, tutup. Kasi tinuod sila. Takaw takaw. Ay, si Pango, tumubo, tira. Ang bayad Ay, na. oy. Wa ko ako. Ali! Li! Li! Bagi ko. Li! Lah, Unsa man to yung resulta ba? Luya may kat-kat dire. eh kapoy kayo. Nami. Ah, nya. Anay, malingkod na dire para matarong ako. Sakto, kuan. Taga ka diha. Unsa to yung gipangingon ba? Lagi na birthday ba? Kay dako kay kaldero gilak ah. Asa man ko? Balik sa pita ay. Mora yung dako ka aso de ganyan no? Amo dito, dai nagiri birthday dito. Ma, ano na? Lagi na birthday siguro. Tao niya napaabot sa diri niya para tanawon gyud to si Garo do gyud na nay birthday. Malingkod sa diri. Labi tabi niya. Da, kita mo sa nagitan. Naka nagga gago. Di gini ba? Baka damag duha ka akon. Basta kasi lapang dira. Sumban. Kasi na pas naman nagluto sila kan para isipa. Nya. Na ko ingon niya. Iglapang hilom na sa amon niya. Kung malayo lagi siya. Gigi, gigi. Sorry, hilom mo, hilom mo. Kagiyon sa ko siya. Kaagi, kaagi na agi man sa diri. Sundan. Agi, Sundan. di ba daplin tanyo kay para Tambay na lagi tambay. Kasi sa balan. Kanta. Abot na to dito. Buka di sila mo ang barko. Gutong ko. Gutom na kayo ba? Kasi nagbukan na rin sa. Bukan lagi dulu dili mo. Ini. Ah, mutang sudan oy. Abot na rin. Ako ko sa kamigo. Birthday lagi. Ang ba ko aning kuan kapayas. Bay, dara mo soft drinks, bay. Oh, Nabot ka bay, mo pigi paghukad ako ani bay. Na joy hatag sponsor si mo agil kay tungod birthday ko nimo. Ako sa nang karon ba ya? Oh, sige. Karon sa kay Ato ni prestada atong mga Ito, pag bitaw gali ko nga wakay ibitaw nga Kan mo sita. ka man lagi ko mahurot ni. Ito, ba ko wakay ka. Sa Wakay unya ko ko sa men. Allah. Lo, lo ki akin ki akiyo. Paniguro imo diso. Paniguro imo diso. Oh, ikaw po. Uy. Hindi ano mo ba? Mura mo kumatsaw ning nga bataa ni. Wala ko kita nila pag-agi na ko diha. Karon nangabot pag diretso no. Isla, paniguro ka una, paniguro ka una. Wakay ko murag mga Mahugtan ta ning kalaki ha. Hoy, ikaw dito. Guys, kasabot tidak ni mudaan eh. Oy, wala eh. Wala mo magsabot. Ako ra magsabot ara. Ako na ron, gamay na to ano. Birthday. Ba tato nagdaan ni sila og kanang kuan bisag kahoy na lang ba. Wagi kahoy. Kay sagot. Wagi sobrod. Ah, wa sa ko well kansis ko kay cook man duha ka bukong gina. Bay maniid yung mga tawhana dag kuan da. Ang taon dire. Ako ra Bong, gumigong. Ako ra gyud. Nagkuan sila diri na mingaw kay diri na nya. Kini siya niabot nagdaan siya. Kuan kamo nangabot ra mo diyan. Kau na dire. Yupan ra. Man taong ko ninyo eh. Kami asa. Bantay di mo manguano. Mangugasan ni ha. Mga yung kuwan. Lami kayo niluto. Gitara ko ninyo. Mga kaon ninyo ha. Siguro ka uya kay. Kita mi mga tawhana. Sabi ko ako. Pas kay mi. Mari gyud lagyan ba awa. Busog kita. Daan pala yun nga Lord. Magi. Kami po ganyan, duwa mi, kita mi kasudin. Salamat niya, salamat. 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 Balik ko sa una. Hoy, ugasin sa inyong plato, be. What's up, mga ka-gym sub? It's time to shout out now. Shout out tira ko akong kuan nag-inusarang Chris Marie Kulyamat Hubay. Shout out po ko kang Jay Fabricante. Shout out po ko ni Mike Urango. Shout out po kong Queenie Jane Ihurango. Shout out po ko sa iyang manghod nga si Antonio og si Ashley. O kang Prince Kelvin Mansing. Og shout out po ko ka Joshua Piliado og kang Adrian og kang Mark Zairos Diaz. Shout out ko niyo dol. Shout out po kong Rone Gopio niya iyang uyab nga si Nice Angel. Shout out po ko na kay Carlo Urango. Shout out ko ni Papa. Og shout out po kong Carl Justin Bantok og Shout out ko ni John Luis Rivera. Shout out ko ni Ronel Urango o Lizzie Lubitanya. Mana, bye-bye. Love you guys.